May buntag kanimo o Diyos Amahan, Diyos ng Anak, Diyos ng Espiritu Santo, nga salamat ka Diyos, Santa Maria, Senyor Santo ninyo, maayong buntag. O kaninong tanang mga igsuon, dihan ni Kristo sa tibuok kalibutan, maayong buntag. O ganian na sa akong paambit sa akong sugilanon, nga haom gayud sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Ang uluhan ng maong sugilanon, pagsuborno ni hunong na. Sa karaang panahon sa Caucasia, may usa ka maligdo nga sultan nga nagamando sa usa ka panon sa katawhan sa iyang imperyo sa kabukiran. Diin kining tribuha sa mga tao nadungganan sa talamdon tungod sa nailang sultan nga maayong midumala nga mao si Sultan Iskamel. Usa ka salaod nga gikaligut-gutan sa sultan mao ang pagdawat og suborno sa iyang mga opisyales. Busa iyang gipahibalo ang mga katawhan nga gikan niadto ang mahisakpan nga magahimog pagdawat og suborno silutan gayud sa mapait nga paglatos diha sa ilang hawan. Apan usa ka adlaw ni ana, ang hisakpan nga nakalapas sa balaod sa sultan mao da usab ang iyang inahan sa sultan nga nakahimog paglapas sa balaod batok sa pagsuborno. Tuod man gidala sa hukmanan ang maong reyna o nakit-ang sad-an. Gipahibalo ang sultan sa gidangatan sa iyang inahan. Nasubo kaayo ang sultan nga iyang balaod ang iyang inahan maoy unang mahiagom sa mabangis nga silot. Tulo ka adlaw nga naghuna-huna ang anak nga sultan kun unsay angay niyang buhaton aron mahatag ang hustisya ug ang balaod ug ang mga tawo nga motambong sa pagsilot sa iyang inahan. Sa ikaapat ka adlaw, ang sultan didto na sa hawan ug iyang nakita ang iyang masulub-on ug naulaw nga inahan nga nagpaabot sa bangis nga latigo nga isilot niya kaniya. Dihang miabot na ang berdugo nga mao ang gipili nga mulatigo, sanglit may mahimsog og busok kaayong braso. Andam na kining mutuman sa mando sa sultan. Og dihang misinyas ang sultan aron tumano na niini ang iyang katungdanan sa paglatigo, mikalit sa pagpataliwala ang sultan ug siya maoy bidawat sa makusog nga latigo sa berdugo. Gitulod sa sultan ang iyang inahan palayo sa maong dapit o gipadayon sa sultan sa pagmando sa berdugo sa pagtuman sa iyang katungdanan sa dakong kapiskay. Tuod man gituman sa berdugo ang gidaghanon sa latigo sa walay kataha ug kaluoy ngadto sa sultan nga maoy midawat sa latigo nga adto unta sa iyang inahan. Nagguhay-guhay ang sapot ug nakita sa mga tawo nga nangagisi ang panit sa ilang sultan ug nga midawat kini sa latigo sa walay pagmulo. Human sa paglatigo, mihinay sa pagbakod ang maluyahong sultan o miingon sa tao. Karon, makalakaw na kamo, natanaw na ang hustisya pinaagi sa akong dugo. Mitalikod ang mga tao nga nagahambin sa nagdako pa hinuon nilang pagtahod ug pag-ila sa katalamdon sa ilang pangulo.
Ania ang pagtulunan sa maong sugilanon. Kada kalapasan umatag sala nangayog bugti nga silot. Si Boetius usa ka nabantog nga magsusulat sa ikaupat nga siglo mingon, walay bisan unsa kagamay kadautan nga dili makapaabot og kastigo. Maingon nga walay bisan unsa nga maayo nga dili makapaabot og premyo. Ang atong sala nakapahimo natong angayan sa silot nga walay katapusan. Apan tinukmod sa iyang gugma, ang anak sa Dios maoy midupa ug midawat sa maong silot. Kay siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Siya gibunog tungod sa atong mga kadautan. Kay ang silot nga alang sa atong kalinaw diha kaniya. Ug diha sa iyang mga labod kita na nga ayo. Ato kining mabasa sa Isaias kapitulo 53 versikulo 5. Karong buntaga hinaot pa unta nga ang kining maong sugilano nga akong gipaambit kaninyo makahatag kinigdugang mga pagtulunan, kahayag, lamdag sa dalan na atong gilaktan samtang ani apat kita dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Naglawig pa kita ning kalibutan sa mga buhi. O kinahanglan nga kitang tanan mangandam gayud kanunay, ilabi na ning atong giatubang karon nga nagkalain-laing mga katalagman ug atong iampo nga hatagan pa kita ug kusog kabaskog sa atong panglawas ug atong piningkimutan nga kita magkahiusa uban sa atong mga kasilinganan sa atong pamilya sa tibuok kalibutan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen.